Hello mga higala no. Naabot dinhi sa Starwoods Buffet. Kining Starwoods Buffet mga higala na alam nito located sa Toril, Davao City. Muna ako mga kauban mga higala kay gipanggutom naman na sila. Sa akong paglakaw-lakaw dinhi amin naabtan og alas 12 no. Daghan kay sila pagkaon mga higala na sila mga paputas mo ni sa mga pagkaon mga higala yung tanawon. Malingaw gyud mo pili sa kadaghan sa ilahang pagkaon. Kung presyohan mga higala, suwak ka gyud siya kaayo kay baka masa kay ilahang presyo mga higala no. So dili pa gyud kamahayan kay mauni og inaani kadaghan ang ilahang mga pagkaon. Mao ni mga higala ilahang mga pagkaon, so daghan jud kay kaog mapilian. Ang team sa ilahang buffet mga higala no may pagka-fiesta ang dating. So lingaw jud kayo ni kung nag-birthday ka, namoy anniversary o mag-date mo, lamang kaayo ni mga higala. Labi na sa mga taga-Toril or kung moadto mo og Toril, ayaw gid niyo palampas sa bisitaha gid ni siya dinhi ang Starwood Buffet. Dili ka magmahay kay lami kay mga pagkaon mga higala.